Bibisita sa nasod si US Vice President Kamala Harris ug nakigpulong ila President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug Vice President Inday Sara Duterte. Atol sa ilang panagkita, nahisgutan ang pagpalig-on sa relasyon tali Amerika ug Pilipinas. Ani ang report. Sa panagtagbo ni US Vice President Kamala Harris ug Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., gituki sa duha ka lideres ang importansya sa pakig-alayon sa Pilipinas ug sa Amerika. Your visit is a very strong symbol that these relationships remain strong and that these relationships remain important, as indeed they do. Lakip sa naisgutan ang isyu kalabot sa West Philippine Sea, climate crisis ug potential investment sa renewable energy alang sa ekonomiya. Prosperity through the creation of jobs, the creation of industries, and the bilateral relationship we have to coordinate in that regard. Nakigtagbo sab si Harris ngadto kang Vice President Inday Sara Duterte kung asa ilang nahisgutan ang kalabot sa edukasyon, seguridad, trabaho ug uban pa. Ug gilakbitan sab sa duha ka babaeng vice presidente ang pagkaong Pinoy. I love Lumpia too. I'm sure your Filipino friends give you lumpia. I have like all the time, when I had many people who worked in my office were Filipino American. Samtang miatubang sab si Harris sa mga grupo sa kababayenan sa nasod kung asa gihisgutan ang women empowerment atol sa town hall meeting kauban si US Ambassador Mary Kay Carlson. Don't give up. Fighting for human rights means, one, obviously starting with a recognition where there are violations of human rights. That means seeing some of the worst of human behavior. Samtang nakatakdang mobisita si Harris sa Palawan, ang lugar sa nasod nga pinakaduol sa West Philippine Sea, kung asa dunay ginaangkong teritoryo ang China. Didto makigpulong siya sa Philippine Coast Guard, mga mananagat ug mga residente. Daan ang gisulti ni Harris nga andam depensahan sa Amerika ang Pilipinas batok pagpangatake, ilabi na sa West Philippine Sea. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.